Mangandang sa kanunay sa atong mga kinabuhi, kay basig unyag moabot na ang kamatayon. Amahan na nakinahan tagkatagsag kaluwasan, usa magmatngon sa tanang panahon sa angay nga buhaton. Magmatarong ka sa adlaw o gabi, aron ka mahimong maputi. Kung ang amahan lang madala, puyog sa mga manulunda, anak inahan masudong mo pa ba? Dili na bisan kanusta pa. Amahan na